This is your friend? Yes. Hmm. Mas nindot pa ang drive. Oh, siyempre, nindot ka drive. Ako na good na. Ayup ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Ituo yung taon siya nga. Ako ang motor to mga guys. So hello, what's up mga guys? May adlaw kaniyang tanan. So natay nakita diri nga motor nga nindot kayo mga guys. Malon kayo ba? Branded kayo mga guys. Branded kayo mga guys. So ipakita niyo mga guys. Sana all. So mo na siya mga guys. Tagiya ni mga guys, TikTokers daw ni siya. TikTok, sikat na ni sa TikTok mga guys, si Fafa Direct. Fafa Direct, grabe ang motor mga guys. Oh. Sus. Oh, come here. You have stickers? Yeah, I don't have sticker. From where? From what place you are? This, Philippines. Philippines? How old are you? 9. 9? Oh. Very nice. Very nice. Yeah, that's my motor. Do you want to take picture of my motor? Yes. Take picture. Come. Tanaw na lang mo. Tanaw ra. Tanaw sila sa motor mga guys. Wala ko motor mga guys. Suga, padagan sa akong mga kauban ay. Nya na ko moapas sila mga guys. Kadali man sila ay. Di ano? Wala akong motor. Vlogger ka? Hmm. Vlogger ka? Sa ito kami show. Panilit. Search sa panilit. Masubscribe Wala ko motor. na Oh. Subscribe by search sa panilit. Nindot kayo no. Rator na kayo. Wala na siya. 49 pesos. Barinig kita sa mukha! Online man. Sa online nagipalit. What? Ganan kana. Subscribe ya. Day, subscribe ha. Nana ko yung subscriber mga guys. So mo to mga guys. Nindot kay ato mga guys oh. Sa tinuod lang dili gyud kay mahal kayo mga guys sa motora na. Dara ko motor mga guys oh. Sa ako motor mga guys. Ito tigil lang mabot ta na mga guys. Magkugi lang ta. Salig lang ta sa taas.